Padayon pa ang gisusi katong dugoong tulis sa Mandawi City. Diin nabiktima ang messenger sa usa ka kompanya o nadagit ang payroll money. Usa sa kita ang anggulo kung inside job ba ang hitabo. Ang report ni Nico Sereno. Lunes sa hapon nahitabo ang insidente sa May Uwano Avenue, Mandawi City. Nahagba na kining messenger sa usa ka kompanya human po sila sa wa mailhing suspetsado. Gidagit ang sling bag sa biktima nga may sulod 800,000 pesos. Nasayran nga payroll money di ay kini sa gitrabahuan. Padayon pang giimbestigahan sa kapulisan ang hitabo. May nakuha na sila nga CCTV kundiin matud sa hepe sa MCPO, labaw pa sa duha ka mga tao ang mihimo sa krimen. Kaya naman sa'yo nag-blocking dito na motor sa katong sakyanan para dili mudagan na para makakosog traffic. So, among kita na mga 3 to 4 person. Inside job ang usa sa gisusi nga motibo sa kapulisan kung nganong nasayod ang mga sospek sa withdrawal sa dakong kwarta nga pampasweldo. Pahimangno sa PNP sa tagduma sa mga kompanya magbantay kung magdala og dakong kwarta o mo-coordinate alang sa seguridad. Ana-ana sa luwas nga kahimtang ang biktima. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.